Usahay ang pamilya magubot, mabungkag, hibaw kag ano, tungod sa mga sulsol, mga pangdaot sa uban nilang kadugo. Bungkagon ang pamilya para mabuwag ilang pagpuyo. Sad reality na mga klaseng taong ingani. Mas worse pa sila sa mga kabit nga mubungkag sa pamilya. Dili lang kabit ang hinungdan mabungkag ang pamilya. Usahay ang sulsol sa mga kapamilya nga mahimong muguba sa relasyon sa pamilya. Pwede igsuon sa bana, igsuon sa asawa, or ginikanan side by side nga magpakaruming non nga concern kunuhay sila. Concern kunuhay sila sa pamilya pero ang ilang intention bungkagon ang pamilya. Kaya doon na sila maot nga intention. Na ubang tao, usahay, ambot nga nung ingani sila, mas grabe pa ang isulsol. Halos pakialaman nila ang tanang simpleng away sa magtiayon. Mag-advise kunuhay nga concern sila pero maabot sa worse ang sitwasyon. Mas toxic pa sila sa mga kabit. Nay sitwasyon na imbis i-resolve ang problema sa pamilya, sila pa ang mupasamot sa problema tungod sa ilahang negatibong sulsol. Hangtod mo dako ang issue, mahimong gubot, unya ang resulta, bungkag ang pamilya. Tungod kay kaning klaseng mga tawhana, magpabida-bida, mga hilabtanon. Maong kamo mag-asawa or magtiayon, dapat butangan gyud ninyo boundaries ang inyong pamilya. Butangag limitasyon nga dili mag-apil-apil ang side by side nga pamilya sa inyong pagpuyo. Ipatigbabaw ang respeto ninyo sa usag-usa, pagsalig sa usag-usa, ayaw itugot. Mag-apil-apil ang inyong side by side nga pamilya sa inyong issues. Ayaw itugot. Maguba lang tungod sa mga sulsol. Para ligon ang kinabuhi, irespeto ang usag-usa. Maghiusa mong duha nga walay laing taong mubabag ninyong duhang mag-asawa. Dapat mubarog mo sa inyong pamilya nga kamong duha. Magkasinabot, ipatigbabaw kanunay ang respeto ninyong duha. Ang importante, dili na to kalimtan sa relasyon ang kahitasan para siya gyud ang center sa inyong pamilya. Importante kayo ang iyang guidance nga malikay sa ikadaot sa inyong pamilya. Amping, God bless you!